Gipangandama na sa Davao City LGU ug Davao City Chinatown Development Council ang ipahigayon ugma nga pagsugat sa Chinese New Year. Samtang nagpahigay na og lion dance ang pipila ka establishmento sa Zamboanga City agig pampaswerte. Ani report ni Argil Relator. Nakamuntar na sa parke at tubangan sa Davao City Hall ang mga Zodiac Fortune Walls alang sa pagsaulog sa Chinese New Year o ang Year of the Dragon. Parayon sab ang pag-andam sa Rizal Park nga mo'y mahimong venue alang sa Chinese New Year countdown ugma. Nagmuntar na sab og mga booth alang sa lutong Chinoy. Naa siya food fair sa Rizal Park. Mag-open siya this afternoon at 4 p.m. and it will last until Saturday. Tomorrow also, it will be started with a mass sa San Pedro Church. Magsugod ang programa sa countdown ug alas 6 sa gabi. Sama sa naandan, laumang mapuno ang programa sa Chinese traditional dances, rituals ug presentations nga pangunahan sa Chinese schools sa syudad. But this time, unlike last year, pag human sa main program, nahuman na ta. But this would be the first time, I think, after pandemic na naanaputay countdown towards the Chinese New Year, which is, it will last until 12 midnight tomorrow. Hugot nga seguridad sab ang ipatuman sa Davao City Police Office. Naatay 183 PNP personnel, wala pa'y labot ang ato ang Police Auxiliary Sir, and then basin na pa'y mga volunteer spot, yung motabang sir na. Nagpahigayon na sab og lion dance ang pipila ka mga establishmento sa Zamboanga City subay sa pagsaulog sa Chinese New Year. Ang negosyante nga si Noel Lim, matag tuig kuno niyang ginapasayawan ang iyang tindahan. Masaya kasi every year pupunta talaga sila para mag-lion dance. So it gives prosperity sa business. Sumala nila, bisan dili Chinese establishment, pwedeng magpahigayon og lion dance. Ang lion gituuhan nga magdala og swerte sa negosyo. Mao mo ingon sila, swerte. Lion means tradition po na kanang murag luck, swerte. So kung makita nato ang lion mo sulod sa establishment, inigawas na patalikod. Para ang swerte ibili namo sa establishmento or sa mga balay. Kauban si Leo Arcajes sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.